Hello mga dear friends! Welcome back to my channel. Para sa atong leksyon karon, atong tun-an kung unsa ning modal verbs o unsay kalahian sa can, could, o may kung gamiton sila para mangayo or muhatag og permission. Sige, atong sugdan. Pero may bakang makadungog aning nga modal verbs pero naglibog ka kung unsa ni? Mga auxiliary verbs ni sila or helping verb na mutabang sa mga main verbs para makumpleto ang meaning nga gustong ipasabot sa verb. Kaning gitawag og main verb, mao ning mga naghatag og sitwasyon or action sa sentence nga kasagaran maoray atong nailhan nga verb. Pareha ang dance. Kaning dance, main verb ni siya. Pwede din nato butangan og helping verbs para mas mapakita ang iyang lain-lain nga time, number, mood, singular ba siya, past ba siya, continuous ba siya, nangutana ba siya, whatever. So, kung butangan nato og example, can, ang dance, mahimo na ning can dance, mausap na iyahang meaning. Pwede na siya sabton nga naay abilidad mo sayaw. Pwede po siya sabton nga naay permission or allowed nga mo sayaw. Dili bawal mo sayaw. Kaya ang mga modal verbs, makapakita ni sila ani nga mga meaning. Permission, prohibition, obligation, ability, possibility, necessity, or advice. For this video, we will study the modal auxiliary verbs nga maka-express og permission. Unsa man ang mga modal verbs nga maka-express og permission? Basically, mo ni ang can, could, may. Nga reminder lang, usahay ang could, past tense sa can. Pero kung permission ang meaning nga ilang dalhon, dili ni siya past sa can. Lahi na siya nga modal verb nga naay difference sa meaning. Sige, let's find out more about this. Kung magtuon ta grammar, importante jud nga kahibaw ta sa structure or forma ang gamit sa sentence. So kung gamit ang modal verbs para maka-express og permission, duha jud ni siyang structure, positive statement or questions. Positive statements ang atong gamiton kung muhatag ta og permission. Questions ang atong gamiton kung mangayatag permission. So, kung maghimo ka og positive statements, mao ni ang structure. Modal verb sundan sa base form of the main verb. Example, you can do it. So, ang modal verb nato can. Ang main verb nato is do nga naka-base form. Walay ing, walay es. And kung mahimo po ka og questions, meaning mangayo ka og permission, ang structure nato or pattern is modal verb nga ipatunga si subject between modal verb and the main verb nga naka-base form. Example, could I borrow your pink dress for the party? So, modal verb, lain si subject na sa tunga between ni modal or helping verb and ni borrow nga base form of the main verb. So kung can, could, o may, basta gamitin guys sila nga mag-express o permission, naagid aning duha ilang function. Ma-ask or mangayo og permission or mo-give or mohatag og permission. So, kung mangutana ka, pwede ba ang usa ka butang buhaton, mangayo ka og permission, ang imong gihuwat-an nga tubag kay oo ra gyud og dili. So, yes or no question na siya. Kung yes or no question, mag-una jud si helping verb. Mao tong akong gihatag na pattern yun na. Mag-una si helping verb, dayon si subject, dayon ang main verb. So, mao ni ang mga posible nga mahimo nato nga sentences or questions kung mga itaw permission. Can I share this on my FB wall? Could I wait for my mother here? May I enter the classroom?
Gamit ang can, could, may. Ang subject, after na sa modal. Sunod ang main verb na naka-base form. Unsa may kalahian ani nila? Anong pwede man na silang tulo unsa may kalahian? So, mugamit og can kung casual lang ang situation. Bagay ni siya kung medyo familiar ka sa tao, familiar lang ka kanang between friends, familiar people nga dili na ka need nga polite kaayo. Pero og need na medyo mag-polite ka kay older ba ka nimo ang kaistorya or dili ka familiar, kinahanglan nga nakay pamatasan. So, mag-in-English ka, magamit ka og could kay more formal and more polite na siya. Pero kung kinahanglan siya ang formal kay nga situation, business nga kanang situation, nakig-meet ba kang mga ka-business nimo or nasa eskwelahan, naka sa mga public offices or establishments, nga imong kaistorya kay kagalang-galang, sa formal, so mag-normal food ka. May kag-permission, gamit ta og may kay most formal na siya na form para mangayo og permission. So, depende sila sa sitwasyon kung unsay bagay gamiton. Casual ra ba or formal? Kay di ba, pag dili sakto ang expressions nga imong gamiton, ani, maaan ka nga way saktong pamatasan. The same thing kung muhatag og permission. Gamit gihapon tag can, could, o may. Pero ang word order, mausab kay dili naman pangutana, maguna na ang subject. Kaya ani, you can share this on your FB wall. Tubag ni sa pangutana ganina. Or you could wait for your mother here. Or you may enter the classroom. Kung nag-una na sa subject, yun, isunod na ang modal verb followed by the main verb na naka-base form. Kunya mo gihapon. Kaning can, pang casual nga situation, friendly nga situation. Ang could, pang polite, respectful nga mga situation. Kinahanglan ka nga respectful sa imong kaistorya. And may, kung kinahanglan nga magpinormal ka, na respectful ka, unya formal pa jud kaayo. Can for less formal, and could for more polite, and may for very formal situations. Sige, let's see how much you have learned. Let's practice by making sentences of your own. Sunda lang ang gihatag na situation sa kada item. Number 1. You want to see your friend's new phone. Use can to ask for permission. So, gamit og can kay gusto ka matanaw sa bagong phone sa imong friend kay medyo nabaguhan ka. So, unsay possible ani nga sentence gusto ka matanaw sa bagong phone sa imong friend? Pwede tayo maingon o we can I see your new phone? Friendly lang siya. Dili ka formal, dili yung grabe ka polite. Gusto lang ka makatanaw sa phone, ngay kag permission. You allow your sister to borrow your dress. Use can to give permission. Saan man? Possibly, with can, you can say, you can borrow my dress. Number 3, you want to use your mother's computer. Use could. Could at ang gamiton kay need to be polite sa mother. So, unsay posible nga answer? Next, kani adto ka sa opisina sa principal. Gamit ka og may kay formal ni nga situation. So, pwede ko maingon, excuse me, may I enter the office? Number 5, you allow a stranger to use your toilet. So, unsay istorya? Possibly, pwede, you may use our toilet.
Congratulations! The perfect! Na perfect ba? Ug mao to siya kung unsaon paggamit ang can, could, ug may para maka-express og permission whether to give it or to ask for it. I hope na amoy na-learn ani nga video. Thank you so much for learning with me. Until next time, bye-bye!